Samtang sa pikas bahin mga katropa rin, pag umangkon, gipapriso, human gayong gibato ang payag sa iyaan, nagsinggit og mga bastos ka pulong. Dito namin tapos may lungsod siluan mga katropa. Be, ato na yung siren, pinagin sa report ni katropang June 14. XFM Police Report. Police Report. Yes, nasikop kining usa ka 36 anyos nga lalaki human nagiingog kami bato nig botilya sa beer ingon man kining mga bato ngadto sa payag kining iyang iyaan o giingon pa nga nagsingit-singit usab ni og mga insulto og malaway nga mga bastos nga mga pulong dito sa Purok Proper 1 Barangay San Vicente lungsod Siloan. Gidakop ni alas 9:35 kagabi Agosto 19, 2026 ang gila nga suspect. Nailhan nga si Richard Pahayahay Reyno, 36 anyos ulitaw walay trabaho og residente sa mao gadapit. Patod pa sa report sa kapulisan nangayo og tabang ang biktima iyaan nga si alias Mercy, 62 anyos human giingong gilabay nining suspect og botilya sa beer og pipila ka mga bato padung sa ilang Pinoyanan. Wa hinuon maigo ang biktima sa gilabay nga mga butang tungod kay nasangit kini matud pa sa usa ka gamay nga payag nga nahimutang duol sa ilang balay. Gipasaka usab sa biktima kining aligasyon nga balik-balik kay nagsigit-singgit kining suspect og mga insulto og mga daot nga mga pulong patok kaniya og sa iyang pamilya nga ang ila kuno nga balay matud pagigamit sa sexual nga kalihukan og pag-ingon nga adik og nagamit og drugas ang iyang mga anak. Ikatausab nga di kini unang higayon nga giingong nagbuhat sa susamang pamatasan ni kining suspect mitubag dayon sa lugar ang mga barangay tanod og gidakop kining suspect. Gidala una ang suspect kadto sa barangay hall alang sa intervention ug sa uwahi ilang gi-turn over kadto sa Liloan Municipal Police Station alang sa tukmang disposisyon. Kasong alarms and scandal ingon man kining oral defamation ang gihikay na karon batok niining suspect. Mga katropa, ayo kalimot pagtumarog sa Santon Vitamin C ang alkaline nga vitamin C alang sa kayusang Pilipino para sa Pilipinas. Inyong katropa June 14 XFM News. XFM Report. Salamat katropa nga June sa imong report sa Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.